Ito i-close na itong sliding window. Slide na. Slide up. Huwag ba kumilis? Sige pa yung hawak ng tambay. Yung kapiko. Yan na. Pikin na sa oras. Yo, may adlaw yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa itong tanan, no. Karon kay July 14 na ta, adlaw nga Huwebes, no. So karon na may lakaw sa complex, no. So nagpaabot ko sa kauban diri, so naabot ako sa mga kauban. Si Ronaldo. Ay, paabot lang yung gawin to, no. So ako injury rin mga katambay, sakit pa kayo yung injury. Di ko hapit kasulubsong ng sapatos gani. So speaking of sapatos din, no. Ito na yung sapatos nga sponsored by GK Kicks and Apparels. Wala pa na ako mapatahe, no. So ako to patahe niya, mura ka pikir man sa oras, no, kay lapit na alas 12. So karon day ang among lakaw. Halang-halang na. Ay, sabak siya. So karon day mga katambay, no, ang among lakaw kay mo gikuha mi ni Konsehal Pipoy, no, Tulingin nga mo cheer mi sa City of Bugo, no, kay nay duwa ron ang City of Bugo sa kanang PSL, kanang Philippine Super League, no. So adto mi mag cheer mi dito sa ilahang team unya. Kuan, salamat kayo Pio sa pagkuha sa mo, no. Salamat kay Konsehal nya. Shout out dai sa kuan duha ka taga-dakit nga player, no, sa nasud sa PSL, no, si Idol Aaron de la Rama o si Idol Rodel Lipawpaw. So sila na kuan, na duha ka player nga taga-dakit nga mga may naman mga wata, mga gahe na nya, mga humble ba kayo. So good luck sa duha dol nya. Karon paabot na may kaintong diri mga ga. Abot na intong. Bat mi dito. Abot na mga import mga ga. Dara. Mo na yung import. Agaw. Injon. Complex tanaw basket. So kompleto na may mga ga. Ato na may padung sa complex. Ang strap na ni ga. Oh. Ya. Ato na may padung, no, kompleto na may nya. Ato na may sa complex. Balik. So nalamig highlights dito sa mga gahe man magbasket, no. So ato na rito, mag-video ta rito mga highlights. So ato na mi balik. So namin diri sa complex, no. Nya na player taga ano sila? Cagayan de Oro, Cagayan de Oro. Basil. Ana yan po may Cagayan de Oro. Pero yung brother. No? Mabasa gina. Namay So, muna lang import ay, o pa nag-ilis. Gawas na niya dyan, no? Mga on. Nga niudos ano yung may kaon. Tama ni mo uniform. Kaon mayo ka. Wala ba mama ni mo? Kapan lang. Dami dali. Tama na may kaon mga katambay, no? Busog na may mga ga. Busog ga. Hi vlog. Nari ko, no? Bugart. Tanaw siya duwa diri. So paabot na lang may magsugod ang duwa, no, nya. Na yung mga nag-warm up Anay player ang bugo, duha ka buok. Paabot na lang may magsugod ang duwa, no. Nanatag highlights diri. Nag-stretching na taga Kagaya, no. Amigo daw, huge. Go, huge. Cagayan de Oro na, no. Cagayan de Oro lagi. Amigo na to dia. Ang bugo gamay pag players. Ayubay na dai. Stretching na sila. So ini kasugod na eh. Kasugod na ni sila. Tara mo silingan mga katambay. Number 29. Tara, kupot ang bola. Dangdol. Tara deh kong idol mga gaw. Dol! Hangso! Yay!
Pat na lang, tulo na lang day. Napo na gani, tulo na lang karon. Open sa mga guys. Ay, kita to ulom to ay. Bunga lang ulo. Wana bijuan, sorry kayo guys, wana bijuan guys. Sorry juga wajib na bijuan, bunga lang ulo. Ah, apa kabar ko? Ah. Tay. Okay ra ba kana siya? May tag okay lang kadol. Okay. Mura grabe-grabe jud na injury ha gid kay. Kaya Bisao yung pali gamay. nabitin yung layat ba, nadakdak siya. Hindi ko nabitin, nasangit yun siya. Gani. Hata. Tigaan to ni pasnak ni Konsehal Pipoy mga ga, dara. Nag-interview pa man ni siya. Kumbati diha Konsehal. Ikaw man na lang gurus duwa ang snack na mo eh. Kaya marag busy pa man ka. Diya lang sa Konsehal, paninghuwa sa diha. Igualis ang score. Ha? Pole position sa Bugo. Tultol Philippines oh. Dire-jury na po do. Kung ni silingan. Si Idol Rodil ba ni? Ano mo silingan to? Okay ra, dili ra grabe.
Nagkailis rin na akong hapit. Ang balik natin, hili ko. Okay na to eh? Oh! Wow! Grabe. Isiga ko nyo rin mga team. Ligon kayo. Ikot tigdipinsa oh. Score 40 goales. Remaining time 7 minutes. Yeah. Go. Ginal. Hindi lang. Kita to eh. Change flavor, change flavor. Lagot ka! Okay na ka! Uy! Malituhan mo bukan. Oh, nice D. Nisay. Grabe ka Nisay eh. May busta. Nadri ko mas.
Final quarter. Fourth quarter. Lubong na ang bugo. Ahak. Labaw kunsi. Naninood na mong mga drummer oh. Go! Go! Giapoy. Murag naninood mo kagaw, murag stretching ang mahira. Ay, gunong! Gunong mo! Basta! Okay ra din nabus na kang ulo. Nalabos na kang ulo, okay ra. Ulian. Okay ra dai, mayo kay okay ra kadul. Allah. So makaron guys nga nagsugo na ron ang score. Wala lang ang score. Rapid na rin. Maraga. Let's go, Kalia! Saktor. Tara guys, nagsugod na guys. Isang Petro guys, ang master of... Ano din mo ba? Sige nagsugod. Bagay mo guys. Actor. It's an actor oh.
Aktem nyo! Premium nyo! Walang sinabot na! Walang sinabot! Maligaw na naman. Maligaw na. Ayaw ko video ini sama lingaw na. Namadah cheer guys, namadah. Ako na cheer ako. Mati ko eh. Mati lagi, mau pakai order abo ka. Wow. Sama ka sa'yo tumingin nga. Snaka mo. Balag ko ni. Busog ni. Bye bye. Bye bye. Naga. Tuh. Kawan. Sugap dagan na. Ya, selamat kak. Ye, bye. Ampings. So, matusatan ng karong adlaw mga katambay, no? Ulat sa ang bugo, no? Hindi pinalad. So, pero nice game rin hapon. Kaya hapon guys, no? So, nakat ko nga nalingaw mo, no? So, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Hantod sa sunod higayon, Ganoy TV, Anoy out. See you!